Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pa mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa kitagbuan sa kalagong espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang mayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Blessed is he whose transgression is forgiven, whose sin is covered. Blessed is the man to whom the Lord does not impute iniquity, and in whose spirit there is no guile. That is in Psalm 32, 1-2. Psalm 103, verses 12-13, as far as the east is from the west, so far has he removed our transgressions from us. As a father pities his children, so the Lord pities those who fear him. Romans 10:13, for whoever calls upon the name of the Lord shall be saved. Colossians 1:21-23, and you who once were alienated and enemies in your mind by wicked works, yet now he has reconciled in the body of his flesh through death, to present you holy and blameless and irreproachable in his sight. If indeed you continue in the faith, grounded and steadfast, and are not moved away from the hope of the gospel which you heard, which was preached to every creature under heaven, of which I, Paul, became a minister. Isaiah 45:24, he shall say, surely in the Lord I have righteousness and strength. To him men shall come, and all shall be ashamed who are incensed against him. Sa dili pa kita magapadayon, sa pagtuon, sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan ang atong tasal sa atong kaugalingon, we evaluate o pagsusi kung na pa ba kita mga sala. Kay kining maong mga sala mahimong babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios kung dili nato isugid ngadto sa tubangan sa Dios kamahan. Atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nagkanayon sa Binisaya. Kung isugid ta nga itong mga sala, siya ang Diyos kasaligan o makatarunganon sa iyang saad nga mupasaylo gayud sa tanantang mga sala o magahinlo sa tanantang mga kalapasan. Sa di pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw, gikinahanglan ang atong paghingalan sa mga sala nga atong nabuhat ng adlaw. Og kanimo dili magtutuo ang imong buhaton, dili ang sugid sa imong sala, kundi dili ang imong paggamit niya ng imong kabubuton. Gamita ka na sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas, kay kini ang labing manungdanong desisyon nga imong buhat sa tibuok mong kinabuhi. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31, busa magampot na sa hilom.
Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo una sa tanan ining lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo nga askil pa ang among lawas ug nampay kalantip sa among pangunahuna kini gumikan lamang sa imong grasya. Dili kami takos gani mabuhi pa pan ang imong plano sa among kinabuhi nagapadayon pa man sa paglihok nga ni kanamo. Ug kami nagaagad lamang diha sa imong grasya. Wala kami mahimo sa among kaugalingon kung wala ikaw. Busan ining higayuna sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Ubani kami. Pinagis pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Ug nga tangtangon nimo nga niya pa sa among unahunang mga tawhanon, kalibutanon nga mga panghuna-una. Aron pulihan na mo kini sa imong panghuna-una. 1 Corinto 2:16. Salamat o Diyos. Nini nga mong Bible study adlaw-adlaw. Pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, atong mga igsoon diya ni Kristo. Welcome each and every one of you. Aniya pa kita magadupot ning atong tunanan nga giuluhan sa in English, How to Live for God in Evil Days. Okay? Diin kita muhunong the last time that we have been studying. Okay. Una sa tanan, ayaw kalimot nga ang atong slogan sa atong ministry mo kini. Operation SLBA. Study, Learn, Believe, and Apply. Now, mo ni ang atong doctrinal motto. Okay? O ayaw usab kalimti ang 7 ka mga pagsangkap sa Dios ngadto sa matag magtotoo. Ang Biblia, ang pagka-omnipotente sa balang Espiritu Santo, ang plano sa Dios alang sa simbahan, ang pagsangkap sa Dios sa tukma nga pastor magtutudlo nga ni kanato. Ikalima, ang tinagong panimuyo sa atong pagkasaserdote, logistical grace support, nga mao kini nakapalahutay kanato sa atong pagkinabuhi aron kita makatuon sa pulong sa Dios. Ug ang ikapito, mao ang espirituhanong kagawasan diha sa sulod sa dapit nga may gahom sa Dios. Spiritual freedom inside the operational divine dynasty. Now, kining maong mga pagsangkap sa Dios, gihatag kini na nga ni kanato. Gitagana kini sa Dios alang kanato nga mga magtotoo. Aron sa ingon ni ana, ang tuyo gyud ni ana, kagisangkapan tanini aron kita makatuman sa protokol nga plano sa Dios so diha sa operational divine dynasty. Ubos kini sa enabling power of God the Holy Spirit. Kanya man ta sa phase 2 sa plano sa Dios. Numdum ka sa tulo ka mga hugna. Unang hugna, kaluwasan. Ikaduhang hugna, magtutuo din sa panahon. Ikatulo nga hugna, magtutuo dito na sa eternidad. Now, open your Bibles now to James chapter 3 verse 14. Santiago 3:14. Kini nag-ingon sa in English. But if ye have bitter envying and strife in your hearts, glory not and lie not against the truth. Og atong gisgutan last time, kining duha ka opposite skills, spiritual skills versus arrogant skills. Unsang spiritual skills? Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, and spiritual maturity versus
Ato inong kini versus kay giatbangan man kini sa iyahang satanas nga kahanas nga arrogant skills, self-justification, self-deception ug self-absorption. Now, I presume nga na hibaw ka na kung sa'y pasabot nini. Kining arrogant skills, kining self-justification ang kanang pangatarungan sa kaugalingon. Okay? Ikaduha ang pagpangatarungan, di pagkatarungan. Ikaduha nga arrogant skill, nga self-deception, mao ni ang paglingla sa imong kaugalingon. O ang ikatulo, mao ang tutok na lang gyud sa imong kaugalingon. Self-absorption. Ikaw ra gyud ang imong giuna-una. Okay? So mao ni ang tulok at mintulo kining nagkaatbang nga mga kahanas. Og gahapon atong gisgutan usab kining original nga pulong to teach, which is didasko, og kadtong that which is taught, didaskalia, og ang magtutudlo, the one who teaches, maong didaskalos. Mao na nga ang pastor teacher hyphenated yun ang teacher, kaya ang pastor kinahanglan mo tudlo. Kaya ang pastor nga wa magtudlo, wa siya maka-function sa iyang pagkapastor. Kaya actually ang function sa pastor suma sa Episo 4:11, mao nga siya magtutudlo. Pastor hyphen magtutudlo, o sa in English, pastor teacher. So, ang pagdungog nimo o pagsabot unsay imong nadungog, mao ni giingon sa Greek word nga akuo. Okay? Unya, atong gisgutan usab kagapon ang Colosas 3:8 ug 10. Put on apek duumay, mao ni Greek word. Apek duumay, put on, isulob ang inyong bagong pagkatao. Inyong bagong nga kinaiya. Your new self. At the moment of salvation, we are supposed to put on our new self, not the old one. You have to put off the old one. Isalikway na kanang hikling na. Put off the old, which is lying, blasphemy, uncleanness, inordinate affection, evil concupiscence, covetousness, which is idolatry and fornication. So, manigiyon sa in English, mortify therefore your members. Patya ang mga sakop diha nimo, ang imong members, pasabot, sa imong lawas. Okay? Mortify therefore your members which are upon the earth. Colosas 4:5. Now, ako kang giingnan nga ang Kristyanismo dili relihiyon. Kining Kristyanismo paagi kinis pagkinabuhi. It's a way of life. Now, unsay palamuot, unsay katawanan is that naiubang mga tao nga moingon nga ang Christianity kuno is the oldest religion. Now, I just do not understand. Di nila kuha ka ng maong konsepto. Again, Christianity is relationship to God. Ang imong relasyon ngadto sa Dios. O kini paagi kinis pagkinabuhi. Now, ang usa ka Kristohanon, usa ka magtutuo nga karnal, nagkinabuhi siya o kinabuhi nga bakat. He's living a lie. It is only being spiritual as a believer that he lives the truth. Colossians 3:9. Kini-review gihapon ni nga itong gisgutan. Ito naman yung gisgutan kagahapon. So, put on. Okay? Colossus 3:8, put on, duumay, isulob ang iyong bagong pagkatao.
new man. Ihikling na, ilain na, kalimti na, kaning pagpamakak, pagpasipala, uncleanness, pagkamahugaw, inordinate affection, evil concupiscence, o covetousness, which is idolatry and fornication. So mortify therefore your members which are upon the earth, Colossians 4:5. O Colossians 3:10, ang imong pagkabag-ong binuhat, ginabago, to be maintained. Now, in order to reach capacity for life, okay, ginabago na to, aron kita makakabot sa atong tumong nga katakos sa kinabuhi. Mao na capacity righteousness. Pinagi kini sa atong pag-agi sa upat ka mga kanang naay muto o slogan ning atong ministry, Operation SLBA. Pinagi sa malahutayon, makugihon, o makanunayon nga pagtuon sa post-salvation epistemological rehabilitation. Now, diha sa Colossians 4:5, nagkanayon ka na walk in wisdom and redeem the time. Yes, we have to redeem the time. That's a mandate from the Word of God. Atong lukaton ng panahon. Tungod kay the days are evil. Mao man nga atong giuluhan ni atong pagtulunan nga how to live for God in evil days. Unsa man ito pag ginabuhi nga kanang pahimuot sa Dios ni ining panahon nga dautan. Now, so a believer's relationship to God, by the way, is vertical, pataas. Apan ang relationship sa magtutuo ngadto sa iyang isig katao, horizontal. Okay? Now, this is a review atong gisgutan. 2 Corinthians 5:17, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. Ang tanan nahimong bago. Believers are new species, di man nila. They are sanctified, pinalain na, o binalaan. They're supposed to remove their old selves, ang uso sa ilang kinayang makasasala, and instead put on their new selves. Ang katakos o plus R is the objective of every believer to be developed pinagi sa judicial righteousness. It is a special privilege for believers to avail of God's spiritual assets to be able to attain the capacity stage. Now, post-salvation epistemological rehabilitation, unsa man kini? Na kini sa Episo 4:20 ug 21. Learn mantano. Hear Christ, ako. Teach or taught in Christ, didasko. So, in Colossians 3:8-10, ang kumalikon, put off all this, anger, kanang wrath, malice, etc. Instead, put on the new man. This is the only possible, or it is only possible by post-salvation epistemological rehabilitation. Kaning giingon nato og learning Christ, mantano, hearing Christ, akuo, og taught in Christ, didasko. And these are discussed in Ephesians 4:20 and 21. Now, diha sa Roma 12:2, be not conformed to the pattern of this world, but
by the renewing of our mind. Be not conformed to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Atong ibalik na. Now, by the way, the word nga Griego bahin sa holy o sanctified is hagios. Now, ang kinabuhi sa kamagtotoo, ana sa iyang una-una. In other words, the spiritual life is what is in the believer's mental attitude. Diba? Itong isgutan na nga ang espirituanong pagkinabuhi usa ka matang sa panghuna-huna. In fact, the Christian way of life is a mental attitude life. And that mental attitude which pleases the Lord. A believer who is carnal lives a life of lies. Bakak ang iyang pagkinabuhi. And then, a carnal believer not only lives a lie, but ignorant of the truth. Huwag yung alamag sa kamatuoran. So, pangutana, kinsa man ang labing menungdanong tao kung bahin na sa unsa, pagpangandam sa pagkaon. It is the cook, di ba? Ang magluluto. Now, kitandi kining magluluto sa pastor teacher kay ang pastor teacher mao man ang food preparer. Tiganda man siya sa pagkaon kanato mga magtutuo. Gihatagan siya katungod sa Dios o gisangunan siya katungdanan sa pagtudlo sa mga magtutuo. So in Ephesians 4:11, pastor teacher is the food preparer. Okay, open your Bible to 2 Corinthians 5:17. Kung kinina ka na yun, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. Now we have to learn Bible doctrine before thinking doctrine. Diba? Ito nang isgutan kagapon. Dili ka makauna-una og butang kunwa kay pulong. Og mao nga patunon tas pulong sa Dios aron mao kani gamito nato sa atong paghuna-huna. Mao na itawag og divine viewpoint. Now, besides the Christian way of life's definition, not only that it is a mental attitude life, it is a supernatural way of life. Kung tungod kay supernatural way of life man, kini nang inahanglan usab og supernatural way of execution. Now, bahin ni ining maong matang sa kinabuhi, mao ang katakos sa pagkinabuhi. The capacity to live a life pleasing to God. Unsaon? By executing the Christian way of life. Sa pagpuyo diha sa sulod sa gahom nga dapit nga may gahom sa Dios. Power sphere of the divine sphere. Diin kita nagatuman sa protokol nga plano sa Dios. Karong panahon na, bagang duot sa mga katawan including believers without doctrine. Wa gyud sila makakabot niya ng katakos sa pagkinabuhi. Wala. Nga naman. Do you know why? Tungod lagi sa kung giingon ni mong labias kadaghang mga bad influences. Mga daotang mga butang naka-influensya kanila. Like the internet, the YouTube, social media, Instagram, Facebook, etc. Well, of course, nagagamit man ta sa YouTube in a right way. Sa hustong paagi, sumala sa mando sa Dios. Apan kasagaran ni YouTube, wala gyud, puro sa gyud mga tawhanon, mga kalibutanon. Now, pinaagi nining media nga itong isgutan. Ang empasiya lagi ni ana, what is the emphasis?
It's you yourself and people. It is me, mine, I, myself. Nga tungod kay mao kini, yun ini, then you, for sure, will never be able to have capacity for life. That's why, kini mga tawanan, doon na nining selfie. Selfie, kay self man ang focus niya na. Ang kaugalingon. Kaya binimo, unsa man gyud, mutana ko ni mo to, unsa man gyud, ang sagad nga hinungdan sa pagtungha sa mga personal nga mga suliran sa kinabuhi. Unsa man gyud? Most causes of personal problems. Do you have the right answer? It is your making bad and wrong decisions. Susto? Dawat ka na? And the only way to avoid making bad and wrong decisions in life is to learn the truth. Mao na. Pagtuon sa pulong sa Diyos, Bible doctrine, and eventually be able to reach the capacity stage, the stage of capacity for life. Na, marang daghang mga tao nga wag yun sila katako sa ilang pagkinabuhi. Nagkaraw-karaw lang ilang kinabuhi. Nagkayagaw lang. Disorganized, confused. You see? As a new creature, nabitaw na sa 2 Corintios 5:17, a believer is a new creature. Ingon nga bagong na tao. Okay? He has new mental attitude, new viewpoints, which are divine now, new way of life, in short, a new life. That's being born again. Mao ka na ang pagkatao pag-usab. Kaya ang iyang pagtuo, giugmad man pinaagi sa iyang pagdungog, pagtuon sa pulong sa Diyos. Romans 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Naman na sa pulong sa Diyos. Roma 10:17. Now, sa laing bahin, being born again, kini, grasya kini nga paagi. It's a grace process. Dili kita takos niini. We don't deserve it. We don't work for it. We don't earn it. Kay grasya man. Nung ganyan itong definition sa usa sa akong higala nga pastor, iyan inggi kanang hubad kining pulong nga grasya. Of course, in English, grace. Okay? G-R-A-C-E. G, ang iyang pag-define ni G, God's gift to me. R, received by faith. A, available to everyone. C, comes through Christ. Ang E, extended for all eternity. Ang kumalikon. God's gift to me, received by faith, available to everyone, comes through Christ, extended for all eternity. Now, when a person becomes a believer, he immediately steps into a full-scale battle. Well, sa laing pulong nini, spiritual warfare. Na espirituanong away. Dili ni kay ordinaryong away, espirituanong gubat. Now, dumi, doon na tayo tulo ka unang mga kaaway ka na itong mga magtotoo. We have 3 major enemies. The world, the devil, the flesh. The world. Ang tanang nga sistema ni kalibutan na iya ni Satanas. Ikaduha, ang yawa. Si Satanas. Kaaway. Ikatulo, ang atong unod. Old sin nature. May hinungdan nga kitang mga magtotoo
nanginahanglan sa pagtuon sa pulong sa Dios consistently, persistently, regularly, meaning on a daily basis. Nang ano mang yung kadadlaw malagita magtuon sa pulong sa Dios. Unsa may imong tubag? Tubag? Because kining full-scale battle or war is waged not only on a daily basis but on a moment-by-moment basis. Matagutling. Mo nang gimanduan tas pulong sa Dios nga Roma 12:2, be not conformed to the pattern of this world, but be the renewing of your mind. As the believer persists in his spiritual momentum, kung siya mulahutay, magmakugihon gid siya sa iyang pagbuylo ng espirituhanon, he will eventually learn God's will. Of course, anaraman ni mo makatuni ang kabubuton sa Diyos diya sa imo pagtuon sa pulong sa Diyos. So imo makatunan, ingon nga magtuto, makatunan imo ang viewpoint will. What does God want me to think? Mo na pangutana diha. Ikaduha, nga pangutana. What does God want me to do? Mo na operational will. O ang ikatulo, where does God want me to be? Asa may buot sa Diyos nga akong aduan o adto ko dito, that's geographical will of God. Mo ni, tulo ka mga nag-una nga wills of God. Now that believer's mental attitude is spiritually developed. Niining paghiha. Masayod na siya, may bawa na siya unsaon sa pagkaana diya sa hustong dapit, sa hustong panahon o sa hustong pagtagad. Ambot pasabot, ato ning gihatag memory aid nga Operation PTA, that a believer must be in the right place at the right time with the right attitude. Sabot? So, tana, kaya importante kayo kini sa atong kinabuhing Kristohanon. Ang usa ka magtotoo becomes objective. I mean, ang humbot pasabot kadto magtotoo nga naglahutay yun. Nagasigi, nagapadayo, nagmakugihon sa pagtuon sa pulong sa Diyos adlaw-adlaw. This believer nga atong gisgutan becomes objective. He looks at the message, not on the messenger. He's no longer subjective. Okay. So, diferensya ang pagka-objective kaysa subjective. Ang objective, ang believer, the believer looks at the message. He does not look at the messenger. Kaya ka na mo ipagka-subjective. Kasabot ka? It is the message, not the messenger. That believer gradually becomes humble. Magkaanam ang iyang pagka-mapausanon. He stands on the doctrinal principle of the way up is the way down. Prinsipyo man na. And he becomes strong in his stand on the principle of God promotes the humble but demotes the proud. Na naspulong sa Diyos tanan. But as a believer, ang Diyos nagamando kanimo magtutuo sa pagsalig kaniya. Naman sa Proverbio 3:5 nga to sa 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy paths. Now, doon ka babasa, 7 ka gibutyag nga mga kabubuton sa Dios, the 7 declared wills. Number 1, born again. But pasabot, it is God's declared will that all members of the human race be born again. Nga mga tao pag-usap. Ikaduha, it is God's declared will that all believers, tanang mga magtotoo, be sanctified, mabinalaan. Doon ka sa tulo ka matang sa pagkabinalaan, the 3 kinds of sanctification, positional.
experiential, and ultimate. Ang positional, yato nga gayon nga imong gidawat si Kristo. Mao na positional. Nga ang Espiritu Santo mo punit kanimo, mo butang kanimo, ngadto sa pagkadugtong pagkahiusan nimo kang Kristo. Hangtod. Mao na positional. Ikaduha, experiential. Ang imo ng kasinatian na lawan-law. Ingon nga magtotoo. Mao na experiential sanctification. Hangtod makabot nimo ang unsa? Spiritual maturity, the capacity stage. Okay? Mao na ang experiential sanctification. Ug ang ikatulo, ang imo ng pagpakiguban sa Dios dito sa eternidad. Nga mao na itong pagdawat na nimo sa tanang mga gisangkap sa Dios, giandam sa Dios nga mga kanang mga panulundon, mga ganti, mga purong-purong, dito imo madawat ka na. Mao na ultimate sanctification. Nasabtan ba mo na? Okay. So mao tong pito ka kabubuton sa Dios nga iyang gipadayag. Ang tanan unta mataong pag-usab, ang tanan mabinalaan, ang tanan kontrolahon sa Espiritu Santo, ikaupat, nga ang tanang magtotoo, magmapasalamaton in everything. Kung ikalima, nga ang magtotoo, musalig diha sa Ginoo. Ang ikaunom, nga ang magtotoo, muantos. Duha may klase sa alantoson. Pagantos nga disiplina, ug ang pagantos nga panalangin. Nawa na ito maapil niya itong paghisgot bahin niya na. Ikapito, mao nga kabuton sa Dios, mao nga ang tanang magtotoo, mabungahon, productive. Productive in the sense nga divine good, kanang maong production, dili human good. O ayaw usab kalimti that God has 7,000 promises for every believer. 7,000. So imagine, 7,000 niya. Pila na may imong natunan, na katunan, o nasabtan, o gituuhan. How many promises of God have you ever learned so far? Mo ni pangutanan nimo. Kaya every believer should master this principle. The rate of learning should exceed the rate of forgetting. Kung atong binisayon gud ni, ang kapaspason sa imong pagkaton, kinahanglang mulabaw pag kini sa kapaspason sa imong pagkalimot. Sakto ba nang binisaya? I don't know, mudawat ka ba niya? Basta kaya ang prinsipyo sa English, klaro kayo sa English. The rate of learning should exceed the rate of forgetting. Now, Colossians 3:10, balik ta. And have put on the new man which is renewed in knowledge after the image of him that created him. Kanang have put on, it's induo sa Greek word. Ilang gipamutang ni sa aorist tense. Induo, to put on. Now, angayan kitang magasulob sa pagkabagong kinaya. We are supposed to put on ni ining bagong pagkatao, bagong kinaya. Kaya nga naman, kay bago na tang binuhat. But it's always a matter of choice. Balik ko na po na itong prinsipyo. Naras imong pagpili. O pili ka ba nini? O dili? Nara na ni mo. Iagad ka lang sa Diyos. Di man mamugos ang Diyos. Kitang nagatuon ni ini, di ta makapugos sa usag-usa. Wa tayo labot. Ang Diyos ra. Ang iyang pulong nag-ingon nga, narana ni mo. Unsay mong piliyon. Basta kay ako nagangitudluwa, susto. Unsay maayo ni mo. So, now, kanigong pangutan na nga, how does one be saved? Kung saan man pagkaluwa sa katao. Kini, it's a matter of choice, di ba?
Naragod na sa tao nga nakalungog sa mayong balita sa kaluwasan mo, tuo ba siya o di? How does a believer become spiritual and then become spiritually mature? It's a matter of choice. You say, ayaw, ginakalimti. Nara sa imong pagpili. Kaya ang isyo, mao ang atong kabumuton. Volition. Now, unsa may ibot pa sa buton, by the way, this is another note. What do we mean by amen? Amen. Hebrewanon kining pulong nga nagkalayon og I believe. Naibaw ka magmao na ibot pa sabot. Ang amen nagpasabot kinig mituo ako. I truly believe. Meaning, you believe in what you hear in the teaching of the Word of God. That is metabolization of gnosis doctrine into epinosis doctrine. And iba naman kanining puntuhan, no? Nga dili ka makagamit og epinosis doctrine kung wa kay gnosis doctrine. In other words, ang requirement nga magagamit kasi epinosis doctrine maong pagpanag-iya nimo sa gnosis doctrine. Kay kining gnosis doctrine, academic knowledge. Kanang imong naibuan, nakatunan, sama sa imong nakatunan dito sa imong pag-eskwela, sa kolehiyo, sa universidad. Wa man ay impact sa imong espiritualong kinabuhi. That is academic knowledge. Gnosis doctrine. Hangtod nga imong tuhuan ka na, imong dawaton ka na, imong hangpon sa imong kinabuhi, then ang Espiritu Santo mulihok dayon siyang ministry sa pag-metabolize niya na, paggaling niya na. Hangtod mahimo na ka ng epinosis doctrine. By the way, adto tas Colosas 3:8-17, kining maong teksto nagahisgot kini bahin sa imong pagbuhat ngadto sa Dios, doing things as unto the Lord. Especially this verse 17. Now, diya sa 2 Corintios 5:17, therefore if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. Now, kung bahin ni gani imong paghiusa kang Kristo hangtod, anak ni mo basa nimo sa 2 Corintios 5:17-21. So, dini atong unungon sa kini mo parking ta dinhi napita og atong isgutan kini padayon ugma. So, ayaw sipiat sa pagsunod niini, okay? Mag-ampo ta. The issue niining atong gisgutan mao ang atong kabubuton. Giagad lang ang imong desisyon gikan sa imong kabubuton. Mudawat ka ba niining mensahe o mga pagtudlo o pagkaton ning atong gitunan? How to live for God in evil days? Kay kining maong mensahe has been for those who are believers in Jesus Christ. Apan tingali, wa ka pa makahimos labing manungdanong desisyon sa tanang desisyon. Kay sa Ginoong Jesucristo, midawat sa matang sala sa mga tanang tao didto sa iyang lawas. Samtang gabithay siya sa cross, that you have ever committed or ever will commit. Nanas 1 Pedro 2:24. Karon, wa na'y babag talis kanimo og sa Dios. Dili gani ang sala. Ang imo ra nga pagsalikway kang Ginoong Jesucristo, mao ra na'y babag. So makaangkon ka sa kinabuhing dayon karon mismo, right now. Tungod kay ang Dios nga anak nagasangkap magkanimo niining maong kaluwasan. John 3:15, whoever believes may in him have eternal life. Sama gud sa
imong pagsugid sa imong mga sala, confession. So faith alone in Christ alone is non-meritorious. Now, pinagi lang sa iyano nga buhat sa pagtuo. Now, dili buhat ang pagtuo. It is a simple act of faith in Jesus Christ. You can be born again. Ug mahimo kang anak sa Dios. Mahimo ka ng sakop sa harianong panimalay sa Dios hangtod. This is yours for the taking. Narani mo. Ang Ginoong Jesucristo na kanayon. Come to me, all who are weary and heavy laden, and I will give you rest. Mateo 11:28. The one who comes to me, I will certainly not cast out. Juan 6:37. So higala mao kini ang imong kahigayunan. Opportunity for you. Wherever you are, you can offer a silent prayer. Pinagis pagingon nimo kamahan. Nagatuo ako kang Ginoong Jesucristo. Ako siyang dawaton, ingon nga akong manluluwas. And that is the moment of your eternal salvation. The alternative is clearly defined in the scripture. In John 3:36, the word of God says, He who believes in the Son has eternal life. But he who does not obey by believing the Son shall not see life, but the wrath of God abides on him. Magampo ta. Nagapasalamat kami kanimo, langit nung Amahan, niya nang dako kaayo nga gitanyag nimo kanamo nga maong kaluwasan nga imong hatag kanamo, freely provided for us. Pinagi sa imong talagsaong anak nga si Ginoong Jesucristo. Although we do not deserve your love, tungod sa among makasasala o unfaithfulness to you, ikaw nagpabilin gayud nga matinumanon and always will be to your word. Salamat. Hindi nga magipahimuslan nga higayon sa among pagpakiambitay kanimog sa among mga pulong. Dada kami ugma din ninidapita aron kami magkapadayon pa sa pagsibog sa unahan sa among Kristohanong kinabuhi. Hangtod magkambuot gayon namo ang among tumong or objective nga mao ang espirituhanong pagkamtong. Salamat niining tanan o Dios. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen.